Sumainyo po ng unang mga balita. Ito pa rin si Roger Wala ka pa Manila. Pahilang ka. Mula po sa aming broadcast studio sa Atlanta, Central Manila. Diyan sa mga taga ngayong gabi. Inyo pong natuhayan ang RMN Network News. Sa ngalan samahan, sa anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang anghel sa Ginoo mipahibalo kang Maria. Ug nanawgon siya sa lalang sa Espiritu Santo. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa Kristo. Ang Ginoo ang kanimo. Bulahan ikaw sa babaeng nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iampo mo kaming magkasasala, kapag sa oras sa among ikamatay. Amen. Ania ang ulipon sa Ginoo. Mahimuunta dinhi kanako sumala sa imong pulong. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa babaeng nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iampo mo kaming magkasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Ug ang pulong nga himong tao, Ug mipuyo siya uban kanato. maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa babaeng nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iampo mo kaming magkasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Iampo mo kami, Santa nga Inahan sa Dios. Aron mahimo kaming takos sa mga saad ni Jesucristo. Makampo kita. Ang grasya mo, nangamuyo kami Ginoo. Ibubo sa among mga kalag, aron kami nga pinaagi sa pagpahibalo sa anghel, nasayod sa pagkatao ni Kristo imong anak. Tungod sa iyang kasakit ug kamatayon sa krus, madalamat to sa may mayaong pagkabanaw, pinaagi ni Kristo aming Ginoo. Amen. Himaya samahan, sangat, Karon ug sa gihapon, hangtod sa kahanturan. Amen. himaya samahan, sangat, ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, hangtod sa kahanturan. Amen. Himaya samahan, sangat, ug sa Espiritu Santo. Karon ug sa gihapon, hangtod sa kahanturan. Amen. Sa ngalan samahan, sangat, ug sa Espiritu Santo. Amen. DXPC RMN